dagang bato ang pagpile na di man mao yun yung asa libro na ko diri oh. Tao na ko diri sa Moment before. trabaho ba kaning mga trabahante na ko diri. Oy. Sama apel na trabaho? Laba ko din engineer. Ay manglabang masun day. Eh, sa minto rin ako. Dapat usan hukas-hukas sama. Himong sabon kay ikaw engineer, tihi ka kayo. Di juga magpasiin ako. Bisaran, si ikang pusintos palit sabon ba? Sus, dali na. Ay sig pagulbol na. Engineer, Mahal nagbato na kay masun ng playan na. Yung bandira man ka, may paano kanon pre. Dapat usan naghukas. ay suko engineer. Wag ro ka kanaan na gabi eh. Bandiha. Wag ka kanaan na. Oh, unsa po nang Sa may plano dia, engineer, sa may plano. di na diha oh. Asa di, nabe bang agla? Di ka nang batuha, duha ray suksok na. Ada Oh, klaro ka na diri oh. Kuno sa ka ni? Oh, kana butang na gusa diha. Tulo. Na dia. Gani, ang lima duha sa babaw, tulo sa pito sa ilawom. Kamao mo ni yung trabaho? Ada mambo na pito man. Mata na yung trabaho. Kapit daw. Asa man yung purman sila diri dai? Ada to. Babaw. Usa man yung mga trabanti hawit. Kani oh, sayop ni oh kani. Kanong duha man na. Nga dili oh, ay tulo na oh. Tulo na kabuk tulo oh, tulo. Duha ra gibutang ninyo. Kuha nga Kuha na gusa. kusa. Bright ba ni engineer? Di na ma oh yung trabaho. Engineer, wag kay panigarilyo diha. Paghuwag sigarilyo, palit Sigarilyo sigarilyo sa ba? katrabante ng sige reklamo. Engineer, wag kay panigarilyo diha. Grabe luyan na ako ani. May trabaho na daw kay. Ay, engineer kana ato ni laos dito. Kana sa diha, kana napita da. Pwede ra na mahunong kay lasa usa og duha oh. Di ba no? Adi ra kutob. Oh, asa ni? Ang baba usar ka buok duha, dusi sa kilid oh. Dusi sa kilid. Oh, dusi ka buok. Oh. Ya. Wala pa na maabot. Dito ni tumoy, gamay. Oh. Kaya na may kasada. Saba ni mga kuan ay. Wa gyud ni. Kuwang patag bato sa order ta. Nadagang bato ang pagpile na di man mao. Di mao gyud inyong kuan asa libro na ko diri oh. Oh, tanaw na ko diri sa Kapitulo 20. oh. 81 ka buok. 81 na diri sa Engineer, 1 2 3 4. Sinta na may kapil. Wala, 27 rin gibutang ninyo diri. Oh? Tanawa na dyan sa plano. Unsa? Hagsar ka mari, engineer. Oo, lagi. Dapat tutukan yun. Wala man din nabili na ko diri. Sige lang, kakuhin nun si BBM nga. Palisdan lang muglain siguro, ugma. Ha? Ako yung BBM. Palisdan muglain, ugma. Sayang yung pagka-online engineer na ako. Di ma... Sos! Rosep. Dagan. Bilisan mo yung unya day. Oh, manghilisan ako ng BBM. Na, pag nanghina na ba na, pas-pasa lang ko diri. Hoy. Ilisan niya. Ilisan niya. For entertainment purposes only.